atong pamalandong karon nga sa natawhan sa adlaw sa natawhan sa atong Birhen Maria, pinaagi sa pagdaig usab kaniya, pagpasalamat, pinaagi sa atong usa ka masipa nga palakpak. Ato gyud nang palakpakan ang ato ang birthday celebrant, no? O birthday celebrator. Sa atong kining sa social media karong mga panahon na tan-aw nako, naobserbahan nako nga kanang nag-level up yung kaayo ang kanang ato ang pagsaulog sa mga birthdays, no? Sa atong mga mahal sa kinabuhi. Nauso tong kuan kanang unsa ni? Kanang abrihan ang likod sa sakyanan, no? Wa jud ko ka-testing ano ba. Igo lang pag-abri sakyanan niya alsa og kuan. Bitaw no, kana bitawng pag-abri sa sakyanan, diha dayon mo bulaga dayon, no, mo surprise dayon ang nagdayan-dayan nga mga happy birthday, nya naay cake, nya naay mga kuan, sus indot kayo nya makita nimo ang reaction kay videohan lagi, no? Kita nimo ang reaction sa birthday celebrator. Wow, kanag yung kaingon jud kag cloud 9 experience gyud. Perti jud kayo ang kalipay. Unya sa pa nag-level up na pod. Nausod na pod ng kanang flower bouquet, no? Siguro kay mahal kayo ang rose, imbis nga ipalit og rose, katuno mga tag 1,000 bills, tag 100 peso bills, no? Mo na lagi himo nga bulak niya kana ihatag nga kuan, nga gasa, gift sa maong kuan kining birthday celebrator. Muna nga nagkalain-lain nga to ang paagi sa pagsaulog sa adlong natawhan sa atong mahal sa kinabuhi ug makita nato nga lahi ra gyud ang ilahang kalipay. Kana bitawng duol gyud sa ato ang kasing-kasing, no? Ato ang ginikanan, atong igsuon, no? O bisan pa kanang magtiayon, sa dugay na nga magtiayon, magkauban. You can be creative enough to express sa mga paagi nga you believe nga makapalipay sa iyahang adlaw nga natawhan. Mura ba og naa na gyud na sa ato ang kuan nga ning kamot gyud ta nga kanang sa tawag ani mapalipay gyud nato ang ato ang minahal sa kinabuhi nga nagsaulog sa iyang adlaw nga natawhan. Mga igsuon, ako natanaw, unsa man gyud ang practical nga unsa ni pag-celebrate sa atong pagsaulog niining adlaw na natawhan sa atong mahal nga Birheng Maria. Dugay naman gyud kay ni gisaulog sa simbahan. Matud pa 5th century pa, no? Ug paghatag og maong ingon ta og kanang nindot nga handumanan ning maong pagsaulog sa kapistahan sa pagkatawo sa atong mahal na Birheng Maria, gitukuran gyud og kanang nindot kaayo nga simbahan diha sulod mismo sa Old City of Jerusalem. Ang gitawag nga siya nga the Church of Saint Anne. Karon na ang maong simbahan ug diha mao na ang gituhuan nga mao mismo ang lugar nga natawo kung sa diin natawo si Birheng Maria pinaagi sa iyang inahan nga si Santa Ana. I think the most practical way of celebrating this birthday is really to own the Blessed Mother as our very own mother. No? Kung atuag yung isip kita nga mga magtotoo, nga mga Kristiyano, more than just giving her the respect nga ato ang gihatag na kaniya kanunay, ang atong pagsaulog sa iyang adlong natawhan, mas mahinungdanon, more meaningful, ug dulot sa ato ang mga kaugatan, sa atong mga dugo nga naglatay diha sa atong lawas, kung mismo we own the Blessed Mother really as our own mother. No? Kay kung mahitabo na, then we can be creative in expressing, no, in different ways ang pagsaulog sa iyang adlawng natawhan. Pananglitan, kung unsa atong gibuhat pananglitan sa
unsa ni sa ato ang mamahal sa kinabuhi sa pagpadayag sa ilahang kalipay diya sa ilang adlaw na tawhan, siguro maupod, no? Siguro we can prepare a birthday cake, no? The best birthday cake na we can atong happy birthday Mama Mary, no? Ingon ana siguro nga pagia kana mismo sa pamilya nga Kristiyano mo siguro na the least nga we can really prepare. But I think like sa ato ang mga ginabuhat sa ato ang nakita diya sa social media, to surprise the Blessed Mother is really one of the best gifts. Kana bitaw ma-surprise bitaw ang birthday celebrator, lahi ra gyud kayo ang iyahang kalipay. Nakainumdum ko dihang bag-o pa ko nga pari unya kay birthday sa akong mama. Ang birthday sa akong mama, birth month niya September pod. Unya wala naman akong papa ato, unya taliabot ang iyahang birthday. Unya tawag siya, ingon siya nga, "Ban, muuli ka sa akong birthday?" Na naman ko sa Paranaque na assign. Ingon ko nga, "Mang, murag sorry kay busy man, ano mo gyud daghang schedule god." Kita na ko ang iyang reaction, no, nga wala ko sa iyahang birthday. Nya kita na ko iyang reaction sa iyahalang boses nga mura bitaw sad siya. No, siya malipay. Pero sa tinuod lang, naana jud ko yung ticket, no? Muuli ko sa adlaw niya nga 16 man siya, September 16. Nya ako na gyud nang gituyo nga magbakasyon na jud ko anang mga adlaw, a day or 2 days before sa iyahang birthday. Pero katong iyahang birthday, ako gitong gituyo nga kuan, muuli ko anang adlaw jud. Nya gabi na jud pug ko moabot sa balay, karang kuan jud ba, no? Unya akong sabot ako mga igsuon unsa may handa, no, sa panihapon ko, no, yan ana simple lang pero naatanan nga mga magsuon. Mo gyud akong gibuhat, no, pag-abot nako syempre ngit-ngit na sulod ko sa balay. They were about to start nga manihapon og nakurat siya, labing kurata sa akong mama, og nakita nako nga grabe gyud ang iyang kalipay. Ay siya nga, "Anak ko jud ko nag-expect na nga muanhi ka, no? Murag igo na to imuhang greeting ganinang buntag." Pero ang iyang kalipay makita gyud more than the words, no? Kanang kalipay sa iyang dagway. Ang ko nga mo gyud na ang kalipay sa usa ka inahan. And I think for sama sa kanatong tanan, kung mangutan ta, how is it to celebrate the birthday of the Blessed Mother? Maybe we can surprise her, no? Sa mga nagkalain-lain nga mga paagi. And we can do that today, of course. Ang karon nga adlaw nga ato siyang gipasidunggan, pasalamatan nato ang Amahan, pasalamatan nato atong Ginoo nga gipili niya ang atong inahan nga si Birhen Maria nga maatong inahan usab. So in a very special way sa spiritual nga paagi, labi na atong ipakita ang paagi nga masorpresa ang atong mahal nga Birhen niining adlaw sa iyahang natawhan. Amen.